ni ako wala na akong gasto ani nga kwarta oy. Pwede raman di ay dili na ko mga yung kwarta ni kuya kay makadulaan naman di ko guwaw kaayo. Parehas aning pamasahiro nga baso. Mutingog yun ba? Gwapuhag yun doy. Luoy kayo tong gikuhaan ako ani ba? Hilak-hilak yun to. Balos-balos ra oy. Mamasahiro na ko be. Unya maghimo pagugdalan ni akong bako. Sige na. Pipit. Ngang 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 ngang. Ngang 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 ngang. Subidaon subidaon. Ngang. Tapos ako na akong bako maghimo og dalan kay dili kaagi ang bus. Ngang. Kuha ang mga sagbot. Balhin tapos diri Ngang. Ninduta gid magdula-dula oy unya na atay mga bako ug bus nga dulaan. Ma-enjoy gyud ta bay bisag ikaw ra isa. Pero magbantay-bantay jud ko diri kay basig na atong bata. Iyahay no uning bawion og balik. Dili pwede oy. Ako na baya ni Runa. Kalot na pud ko be. Ngeng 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 ngeng. Ngeng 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 ngeng. Pwede na maagian. Moagi na ang bus. Ngeng ngeng ngeng. Lugay lang. Oy, nanay pasahero mo nang. Yeah. Laina gidaan nga dulaan oy. Dili jud ko ganahan. Sparring. Okay ra ang taog na ko'y kalaban kay malingaw ko. Nya ako raman isa. Pangit pa jud kay gihimo ni kuya. Pangsugnod. Laina gidaan ni oy. Nahurot na magug kawala akong mga tarak-tarak god. Akong bus, akong bako, akong rebulto, ug akong remote control. Nahurot na gyud kawat niya. Laguta gyud oy. Daghan ang takog dulaan ron. Gimingaw na jud ko ato ba. Labi na to akong bus. Bag-o para ba kay to? Mamasahiro na ang takurog mga tao. Abot na ang takurog tagom Davao. Bantay lang gitong bataag makit-an ako to. Duklon magid ako to ba? Isparingon ako ani akong espada. Asa nakahaturon? Diri ra magito nagdula-dula. Bantay lang ka sa kuaron. Unaon magid ka makit-an ka. Ngeng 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 ngeng. Pip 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 pip. Davao na mga pasahero. Unong na. Layuan na akong naabtan oy. Nindot gyud ay ning bus nga dulaan bay kay makapamasahiro ta. Daghan kay taglugar matuan. Nindot kayo. Asa naman gitong bataa to oy? Misyon ako karon. Makit-an tong bataa to. Uy, murag siya man na Daan ko palagi gyud. Siya gyud di ay. Tanawa, gisakay-sakay ni akong bus ug magkubana. Murag yung iyaha Luuya sa akong bus oy. Matanggal ginaligid kadugayan ba? Kay bugat biya kay na siya. Lingaw pa kaayo Murag gyud ug iyaha. Bantay lang karon. I-ready na nako akong espada. Impas jud karon. Tuslukon man ako na imong likod ani akong espada ron. Be, duulo na nako be. Hoy! Ambi na akong dulaan, be! Nganong naman ka dire? Gisundan-sundan ko nimo no? Gisundan gihapon, gipangita ti ka, kay bawion ako na akong pampamasahiro nga bus. Kabawi lagi ka! Dili na nako niyatag nimo and your dreams! Sa musugot ka sa dili, ako nang bawion. Yeah! Murag kunit bay! Unsa ka taekwondo? Kay taekwondo man jud ko. Taekwondo gihapon! Pangit magagay na imong espada! Pangsugnod! Ikaw, hinawayon kay ka ha? Dagan! Hala, mudagan pa Dapat dili jud ko niya maabsan! Kaya ba yan ni bawion ang bus? Dagan yun! Ako mga bus! Wow na ako mga dulaan, be! Ayaw